Kasi ba, naglibog ko ba asa ta ba? Kay, anong magkaladalam ka, Gelmi? Ay, pre, katong ni aging adlaw. Na may giadto ang gibheart. Asa? Namaklag mi ba? Eh, anong magdala man ka? Mamaklag? O mamaklag ta. Na, ay kung damay-damay ana, pre. Ay, pre. Kini mo na gamito nato nga para di ta mailhan. Masakpan ka na, perting ulawa yun. Dili mo ni gamito na to, suoton ni imuhan ni. O gunite. Imuhan na mo ni suoton nimo. Adili mailhan atong naong. Dili, mailhan. Di lagi na mailhan. Ay, Naabaya to'y nakuan dira sa baryo. Baryo. Ha. Ako, Naadoy tigpamaklag diri. Basig kamo to. kami man ko to. Kamo to. Oh, more karon mag-helmet na ta, di na ta mailhan. Ikaw bag-o man ka, baguhan man ka mamaklag. Mo na ikuan ako si mama mag-helmet ta. Padi mailhan kong naong. Kinsa mo pa'y baklagon na to? Katong babae dia ba? Katong gibaklag ninyo? O katong gibaklag na mo. Gwapaha lagi pre. Ay, Pero sukat-sukat, wa pa yung kasulay anak ba? ame kay glawas ba? Oh. Ay, Mali man na, pre. Di man na mayo. dili pre. Kung gusto ka mo kuan, panguyab na lang. Di kayo magsipag baklag-baklag. Dili pre kay mao ni naandan na mo nga sige rin pamaklag mo na sige na magbalik-balikan ng CR di. Okay. Nanay buslot ba? Motong ni agi na sakpan ni. Ako na buan. Kanino, di gid noon goro ta mailhan ani? Dili gyud oy. Na bisag unsaon nila na pag-unsay gikuan nimo. Di gyud ay ako ay kaper atong naong ani. Aw, Ikaw kusunada man ka kamo silip. kani. Sige, panit isa dito. Kung naa dia, wala pa lang dia. Na. Tawag lang sinya silang kundrig na ana. Kusunada man ka. Kage, mutry ko. Mo ta suotan ang helmet. Kunyara, kanang na ana. Tawag ako, atwa sa dito. Aton sa ko. Atwa sa dito. Paghulat lang diri kay tilipon ako nag-shower na po dito ba. Relax lang dia. Sexy man ka ana. Ay, Sige, atwa sa Hindi, dito. dala ka. Balika ko dirig na ana. Di ako'y bahala. Di lang sa ka, ha? Sige. Sawa na sakit akong tiyan nga. Di ko himutang ba nga. Unsa man mura magnayhangin nagtuyok-tuyok nga murag nagmugahi nga. Kasi aron ko nga dili man pud mo kawas. Sa man sa tiyan ay sakit na kay ba ganihara kog binungko diri. Di man gyapon ko kalibang oy. Ana yun, itaot ko niya akong PPE, Personal Protective Equipment. Naamalis tudong dito di ay palikon sa kutubi. Kadugay ni Ronron asa naming bataan ni. Uy, Pre. Pada dito ah. ha? Dua. Magtarong ba? Ay alagi pre. Ay, Tarong ba? pakita na ko pre. Unsa yan sa man? Ha? Suotan na. Suuton eh. Ay, unya na suotag dito anata. Suuton ako daan diri uy. Sige, suotan na lang kay protective na. Cook. Grabe pre. Kayong ka makapanakla ka ba? Tara daw. Tara. Gaya ni mo. Usi nakita niyo. Naagid ay. Na ano? Naabay sa. Hala. Kaulan nun. Atay, kaulan nun. Ngit-ngit na kaayo. Silip sa. Lakaw. Dili ni mao man niron atong video. Ha? Di ni mao man atong video. Time sa tapos ako. Itaod lagi na imuan. Oh, asa di mo? Dong, amo mga to. Ay, kuan, matumig kuan ba dabaw ron. Taga asa di mo? Taga kuan, Bacolod. Nari agyanan diri dapit. Shortcut mo na dagod. Kuan bisa ko motor diya ba. Nya. Sige te, mo. Pasensya kayo. Oh, sige.